Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigalaan o mga kaigsunan, anyon sa gini ang programa sa PBCM Don Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated kini ang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Ug kini karon ang inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio, kinasingkasing nga magadapit kaninyo ug mga panghinaot nga kamugtanan karon na kamo sa inyong mga nahimutangan uban sa kalagsi kabasko sa atong mga panglawas pagpanghinaot niya na nga nakamo para magamit nato sa pagtimbang-timbang sa mga kamaturan nga makapaghatod sa tao ngadto sa kaluwasan. Mga kamaturan nga gitulo ni Master Karamo padin sa mga among gitulo kaninyo nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia. O kung ano na may mga basawang referensya nga gigamit sa pagtugot niini, gigamit kini dili para sa pagsupak sa Biblia. O ang nining tungura, among mga mainitong pagpangamusta sa tanamang kaigsunan sa nagkakalailaing mga dapit. Una sa PBCM compound, no? Tungod sa ilang pagtabang para padayon nga maialagad kini atong mga programa o sa mga kaigsunan usab sa nagkakalailaing dapit. Usbon ako, labi na diri sa dipulong. Bisan asang parte sakop sa dipulong. Kumusta kaninyo sa mga chapter president usab sa ilang pagpahigayon sa maong programa sa pag-angkon nila radio station nga sila ang nag-abagan yan. O, dili usab nato pagkalimtan nga sa atong obligasyon nga doon na kita yung mga hatagon, mabinulan man o unsa, pinagi sa palas reconstruction yan. O, ang atong mga pagkatigom atol diha sa sulod sa usa ka tuig ni ana may tulo kahugna nga ang atong iatol ni ana sa tigom mao ang Disyembre 29 ug iatol usab nato ang bulan kay mao may natudlo ang 19 sa Agosto na bulan og ang Marso 10. Og ini karong tungura magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta og mayong pagpamina usab sa gihapon kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos. May usa nga makikuban kaninyo nining higayuna. Ingon ini kita nga oras sa inyong pagpatalinghog dinhi sa RM Dixdiar Dipulog matag adlaw Domingo kita mga kaigsoonan alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Mabati usab dinhi nining maong silyan sa RP Index Kidi Dipulog matag adlaw gyapong Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kagabion matag adlaw Domingo. Og ang programa sa PBC mga kaigsoonan mga langitong lamdag sa kinabuhi mabati na kini sa 23 ka mga radio station Bisaya sa Mindanao mga kaigsoonan dinhi sa Cebu City sa DYLA, dinhi sa Toledo City sa DYHR, dinhi sa Butong Pinamungahan Cebu sa DYRR radio natin og dinhi usab sa Rail Radio dinhi sa Surigao City, dinhi usab sa Radio Pilipino dinhi sa Butuan City, dinhi usab sa City FM dinhi sa Bayugan City duna kita programa. Dinhi sa probinsya sa Bukidnon, dinhi sa Valencia City sa Pawi Radio, dinhi sa Malaybalay City sa RM Index DA, RM Index MB, dinhi sa Manolo Fortis Bukidnon sa radio natin matag adlaw Domingo mabati ang atong programa. Dinhi sa Iligan City sa Radio Bandira, dinhi sa Pagadian City sa RM Index PR, o dinhi sa Calamba Misamis Occidental sa DXMM FM. Dinhi sa Cagayan de Oro City o sa Misamis Oriental mabati usab dinhi sa DXRU Radio Ultra Cagayan de Oro City alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa kabuntagon. Dinhi sa RP Index Kio Teleradio alas 12 ngadto sa launa matag adlaw gihapon nga Domingo. Dinhi sa Villanueva Misamis Oriental sa Cabuces Power Radio alas 7 ngadto sa alas 8 ang takna sa kagabion. Dinhi sa Misamis Oriental sa Balingasag, Balingasag Misamis Oriental alas 8 ngadto sa alas 9 sa Bay Radio Waikurat FM. O kumusta sa mga PBC Women's Group upo sa pagdumala sa si Presidente Madam Gaga Eugenio. O dinhi sa Ingog City sa Real Beat Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kabuntagon matag adlang Domingo. At kung gusto magpadangat sa inyong mga pangutana, i-text lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882 sa Smart 0908-393-8768. Kumusta sa tanan ng mga nagpatalinghog nini karon nga takna nining radio station nga inyong gipaminawan? Kamo na tanan ang kalakip sa among mga gipanimbaya.
O garon sa pagisgot sa tima, balik ko kamo kang Reverend Sale. Nining higayon na o na mga mahal nga tigpaminaw, no? Mga kaigsonan. Ang atong pag-isgutan tungod kay kalakip man sa pagpahayag sa kamatuuran nga nakita nato nga ang kapanahonan sa pagpangalagad tulo man kahugna sa una sa panahon sa Israel nga mao si Hioba o ikaduhang hugna sa panahon kang Kristo, Iglesia ni Kristo, dili ning sa Barista kay si Ellen Goldwhite may nagtukod. O garon sa ikatulong hugna nga panahon sa pagpangalagad diya sa Espiritu Santo, wala na ang Allah ipapulay mo ni Tuhan ni Binilyo. Naabi niya, bisag dili si Kristo ang nagtukod sa Sabadista, matinuod lang kay nagbantay mas adlaw ipapahulay. O si Kristo gipasanginlan nga nagbantay daw sa adlaw nga ipapahulay kay nagbatasan. Ato naman ang natunan, the word nga batasan dili na pagpahulay. Ha? O wala gyud pud kuno ta mo sustain brad ron kay nag-ingon man ta nga kining sa Isaiah 66 22 nga iyang gihurot ngadto sa 23 sumpay kuno na sumpay bitaw pananglitan pero sa relasyon dili na sumpay nang 22 iya man kung gisumpay ang 23 kay basahon ko sa ngadto sa 24 ang kalaki god ni Bendilyo didto daw sa bag-ong langit ug bag-ong yuta didto kuno magsimba sa padayon sa adlaw nga igpapahulay. Unya maong niingon me nga kini Jerusalem man eh kay wala may Jerusalem sa langit. Basa din siya ang bagong Jerusalem. Ha? Unya waday mi kay bagong Jerusalem, katawa din siya sa gitudloan mo kun kuno speak nga Espiritu Santo. Di piki pud kuno among pagpanulo, basahon ko ha. Ang 22, 23, 24. Dinhi sa tatak 70 Adventist. O sa Latina Vulgata nga Biblia nga kang kininiang yap nga pahayag gibutangan ni og Sabado kining gipahayag ni yap nga sa pangalan Bradron Manuel Yap mao ni siya ang naghubad sa Latina Vulgata nga Biblia version. Oh. Na mao nang atong ingog para press kay gibutangan manggod og Sabado. Pero why supak nga og naay Sabado basta mahusto ang sistema diha pero ang bot nati pasabot dili manggod nga pahulay kung mabasa Sabado pero din higyon Sabado gid kay ikapitong adlaw pero tanaon tag giunsa niya giingon manggod dinyo kay ingon nga ang bag-ong mga langit og ang bag-ong yuta nga akong pagabuhaton magapabilin sa akong atubangan miingon si Hioba mao man magapabilin ang inyong kaliwatan og ang inyong ngalan. Og manabo nga gikan sa bag-ong pagsubang sa bulan hangtod sa usa o gikan sa usa ka adlaw igpapulay hangtod sa usa ang tanang mga katawhan manganhi aron sa pagsimba sa kong atubangan miingon si Hioba unsay iyang konklusyon simba da na ngadto sa bag-ong langit ug bag-ong yuta unya sa 24 og sila manggula og mananaw sa mga minatay kay sumpay lagi sa mga tawo nga nanaglapas bato kanako. Kay ang ilang ulo dili mamatay ni mapalong ang ilang kalayo ug sila mahimong usa ka lumtanan sa tanang mga unod. Ang among stand mga kaigsoonan o atong mga pagbarog niini labi na sa mga nagpatalinghog kining 22 dili sa tanang panahon nga kung magsunod man ang bersikulo iya kanang relatibo way labot ni. Mo nang lain ang bag-ong langit ug bag-ong yuta. Kining 23 na bersikulo sa Kapitulo 66, magsimba sila sa adlaw ipapahulay, muna sila aron sa pagsimba, iyan ang giingon nga dito na sa bagong langit, na bago'y mabasa sa 23 bagong langit, manang giingon na mo ba? Nga may nangita tag kinini ang gitawag o binignit. Kaya sa gulan manang saging, napoy humay, napoy landang anak, pwede po na yun kamuti. Isagol ko ng tanan unya og magisgot po taghalo-halo anay nang ka pwede po nga naa ang mani o man palugar na di mani halo-halo og binignit ha? Atong gikaon na moneng among gipahayag na kini Jerusalem kay walay Jerusalem dito sa langit katawa din siya oy abin yung nakapunto pero para di tama sipyat atong ipabati ang iyang katarungan brethren. Okay, Reb, atong ipabati kay matur ba niniya nga wa kuno ta mo sustain. Sa tinuod lang di man gigkam dapat mayon nga di mo sustain. Tungod mangkot sa pagkadaghan nga tubagunon mo nang dili mahurot og tubag. Di makaabot ang atong oras diha, brother. Oh, kung dili ta makasustainer, di ta makatubag karon. Tinuod ka na
Ang tinuod lang, ang dili gid mo sustain og maigo sa mga rason, ikaw bindilyo, ni sustain bagog ka, katong gipares-pares ni mo ang kining Juan 3:15 dito sa Lucas, nga panig-ingnan nga gibilin, anya sa pagbasa. Patasan ko nung nga panig-ingnan. Okay, importante kay kaya na baning panig-ingnan nga sundon yun nga gibilin ni Kristo. Kaya kung nagbatasan si Kristo sulod sa adlang papahulay sa sinagoga, sulod, punta, isustin ka na, nga sa pagsusi na mo, dili man ng tao ng adlang ipapahulay ang gibilin nga panig-ingnan. Muna, kung doon na may dili makasustin, ikaw. Kay katong panig-inang nga gipakita ni Kristo pag hinugasay man to stil badron. Oh, nya ni sustain ka. Oh nya kining paggamit namo sa kining 4:16 pud magiparis namo sa 50 size city. Sustain ka. Wa. Ano malipagong man ka. Pero kining imong gingon gibuyan wa mi mo sustain. Isustain ni namo. Ni atong ipabati ang tingog red. Kay matong panila gani nga ngani gingan lang tag kikasan no. Muni atong matang sa pagpanikas na, kaya ato yung gisumpay. Kaya di nyo kung nisumpay. Ang pangutana lang doon sa mga kaksunan, kinsa po yung nagsugo nila, nagtugon nila nga, paano, iyon nyo, di nila sumpay ha. Ato ba sa Isaya 66:22 nga tos 24 basa. Kaya may yun nga kalangitan, bago ko, wala yun nga bago nga ako ginahiyo, ha, may barog at ubahan ka na ako, naging mo ng Ginoo, sa inyo ng barog ang inyong binhi o ang inyong alan. O mahinabong, wag bulan, gikan bulan, o sabado, gikan sabado. Mga bot ang tanong unod, parang magasimba at ubangan sa kuno, naging mo ng Ginoo. Kung sila magbulao, nga nagpakakita sa mga lawas patay, sa mga laki nga nakalapas bato ka na ako. Ang ilang unod dili mamatay, o ang ilang kalayo dili magapalong. Huwag malinabong ang ito sa pagkapuhol, sa pananawin, ito sa tanang unod. Bisan pa kung sa onag ang pahayas Biblia yung nanay sa usupakon, kung natin mo mabulasok man sila God. Di ba? Nakaroon ilang, nanindot kayo mga kaisonan, kaya ang ilang pagtubag nagbilin o dagkong problema. Nga na? Upos kitag kadiot, mga mahal lamang tigpaminaw, mularggo raganig basa, di mo pasidaan nga Bulgata Latina dito. Pero sige lang, kay niya atong ipadayon brethren para matagad na to. Okay niya. Nganong problema ato ni tagaan pagtagad karon? Ngano ko nung problema tagaan ko nung pagtagad karon? Problema ko nung namo ni problema nga matubag man ni ikaw rin ko nauna ato lay padayon. Kamatod pa nila ako ra di jamao-mao anak sumpay. Ako ra di jamao-mao. Unya ang ilang pagatarungan natong pangutana nila nako ni atong unang Domingo wa nila gi-sustain. Matod ba nila bindilyo? Wala kuno namo i-sustain ang iyang pangutana sa miaging Domingo. Tanawara ang kalaki niya atong balikan. Matod ba nila bindilyo? Nada Jerusalem sa langit. Unya karon kay naaman. Wa na nanita na puglaing katarungan. Naamag ko ni Jerusalem sa langit kay tinod bitaw. Ako kang gi-question. Amo kang gi-question kay kauban man ako si Bradron eh. Nabaday Jerusalem sa langit. E siya, tungod kay nabasa daw niya, wa na kuno namo gi-sustain. Tanaon ta, atong ipadayon Bradron. Okay, Reb, atong padayonon pagpaminaw ang tingog ni Mitchell Bindilio. Wa na nanita na puglaing katarungan. Ha? Kabantay ba, John? Natong ni aging Domingo? Itong gisindan pa, natong ni aging pang Domingo? Ikatulong na rong ka-Domingo? Ningon sila, bindilyo! Naabay ang Jerusalem sa langit? Wa ka na iba, no? Nga, hanang pagsimba niya sa Isaya 66:22-23 sa Jerusalem na, sa sumala sa Biblia nga Katoliko? Muna ah. Wa ilalis niya na, kay mao may among giingon nga Biblia ang Katoliko, Jerusalem na. Niingon mig, walay Jerusalem sa langit. Pero unsay imong tubag, lain na pong pagpanikas nimo, niya ato ipadayon brethren. Atong sahon ka na tinood, ha? Tinood, ay. Atong ba sahon? Isaya 66:22-23 sa mayong balita Biblia, basa. Kaya nga nga walong tarhangtod sa kahangturan ang bagong langit ug ang bagong yuta nga akong himuon naging unang Ginoo. Walong tado sa abangtod sa kahangturan ang inyong mga kaliwat. Matagbagong subang sa bulan ug matagadlong ipapahulay ang tanang tawo modul ka na ako dito sa Jerusalem aron pagsimba ka na ako. O di tinuod nga muadto sa Jerusalem aron sa pagsimba na makakme. Pag-ingon po na mo nga walay Jerusalem dito sa langit. Ha? Tinuod na, pero ang sa imong tubag. Niya, ato'y padayon. Bindilyo, naabay Jerusalem sa langit.
Bindilyo na abay Jerusalem sa langit. Sa langit mo, sa Jerusalem mo, nabindilyo mo ng bulat yun. Ano yan, Karon? Kaya na... Sa langit mo, sa Jerusalem mo, nabindilyo mo ng bulat yun. Ano yan, Karon? Kaya na bulasot man. Please, kaya na bulasot man. Please, ano yan, Karon? Kaya na bulasot man. Please, huwag lagi kayo. Friend, no? Friend, wari. At etong friend si Charlie ba? Lisod lagi kayo, friend, no? Friend, wari. At etong friend si Charlie ba? Nakabatong magugkagpikik ng Espiritu Santo, mo na'y nakaproblema ni mo, Giyod. Nakabatong magugkagpikik ng Espiritu Santo, mo na'y nakaproblema ni mo, Giyod. Nakabatong magugkagpikik ng Espiritu Santo, mo na'y nakaproblema ni mo, Giyod. Kaya nga tudloan pa ka, kaya ang Espiritu Santo, kabaluma mo tudlo man ha. Kaya nga tudloan pa ka, kaya ang Espiritu Santo, kabaluma mo tudlo man ha. Pablo, kay nga tudloan pa ka, kay ang Espiritu Santo, kabaluma mo tudlo mana. Pablo bito, bituloan mo to si Espiritu Santo. Galacia 4:26, wala ba dais, wala Jerusalem dito sa langit? Galacia 4:26, wala ba dais, wala Jerusalem dito sa langit? Pablo bito, bituloan mo to si Espiritu Santo. Galacia 4:26, wala ba dais, wala Jerusalem dito sa langit? Timanan na to ah, wala ba ko na Jerusalem ngadto sa langit? Iya din gibasa. Si Apostol Pablo kay gituduan man kuno sa Espiritu Santo di iyan ang basahon ang Galacia Brod 4:26 nya atong patalinghugan. Pablo bito gituduan man to sa Espiritu Santo. Galacia 4:26. Wala ba dais wala Jerusalem dito sa langit? Basa. 4:26. Samahin balita Biblia. 26 na gayon. Tapan ang langit ng Jerusalem dili ulipon og siya mao ang atong inahan. Ay wa ka na tuloy na sa imong Espiritu Santong amahan pite. Wa ka na tuloy na sa imong Espiritu Santong amahan pite. Ha? Masukore pa ka. Nyanatag pa ni mo. Nipaka. Kinsa mo nipaka karon? Insistent. Nyanatag pa ni mo. Nipaka. Kinsa mo nipaka karon? Insistent ko na nga bang Jerusalem sa langit. Pagkaluoy. Mo pus kita diha brethren kay pagkaluoy isustain ko no og doon na bay Jerusalem dito sa langit. O yang gibasa ang Galacia 4:26. Way supak niya na atong basahon. Balikan ta pagbasa ang yang gibasa brethren. Okay, basahon ta ni ang gingon dinis 4:26 sa Galacia. Apan ang Jerusalem nga anaa sa itaas may kagawasan og siya mao ang atong inahan. Katong iyang gibasa, gitawag tog langit nun nga Jerusalem. Kay gibasa man niya ang Biblia nga Katoliko, mayang balita nga Biblia. Atong sundan, brethren, kanang pulo nga langit nun nga Jerusalem nga mao ang atong inahan. Okay, basahon na to, ang gigamit niya, mayang balita Biblia, Galacia 4:26, matod pa. Apan ang langit nung Jerusalem dili ulipon, og siya mao ang atong inahan. Ingon din siya, Reverend. O, basa mo lagi, ano din siya? O, naman niya, langit nung Jerusalem. Atong pamation ang iyang imong gisubay brethren nga ni atong pamation mga mahalamong tigpaminaw mga kaigsoonan. Okay. Wa ka natuloy na sa imong Espiritu Santong amahan pite. Ha? Masukore pa ka. Nya natay pa nimo. Ni pa ka, kinsa man pa ka karon? Isustain ko na nga bang Jerusalem sa langit. Pagkaluoy, amo na yang gibuhang istorya Reverend. Nakaron atong susihon. Katong imong gibasa nga langit nun, walay lalis niya na. Imo na yung giparis po na. Diri sa Isaias Kapitulo 20, Kapitulo 66, Versikulo 22, Sangtod sa 24. Ha? Sa Latina, Bulgata. Bisan pa maura man na ang tumong langgot na namagoy Sabado dito sa Bulgata, Latina. O Latina Bulgata, bisag bali-bali na. Pero, kung basaw na to, kining tatak si Binti Adventist nga Biblia, mingo naman mo, wa may among Biblia na, gitatakan naman na. Unya, anong imo mong tatakan o si Binti Adventist Bible? Di magkana inyo? Di mo na nga itong gisustin na to na brethren nga ilag yun kay gitatakan man. Nakaroon. Pagmubasa ta, sa Kapitulo 66, Versikulo 22, balikan ta, brethren, sa Tatak 70 Adventist. Okay, basahon ako, gingon. Kay ingon nga ang bag-ong mga langit o ang bag-ong ayuta nga akong pagabuhaton, magapabilin sa akong atubangan, miingon si Hiuba,
mauman magapabilin ang inyong kaliwatan o ang inyong ngalan. Timan anta, sa gibasa ni Brad Rune, maura na ang statement, ha? Pero, asa kining magasimba, muduol, muadto ang mga katawa aron sa pagsimba, giingon ba ni nga bagong Jerusalem? Bagong langit o bagong yuta nga Jerusalem? Uy, wala, uy. Ha? Among isustin, ha? Ang gibasa, 22. Palang pagbasa sa 23, mawag yapong Biblia, ha, Brad Rune, tatak si Bindi Adventist. Okay, re, basaon ako, gingon o mahanabo, nga gikan sa bagong pagsubang sa bulan hangtod sa usa, o gikan sa usa kaadlang igpapahulay hangtod sa usa. Kung sa Latina, Bulgata na, Brad Rune, gikan sa Sabado, ngadto sa Sabado. Giansiran ang kining gingog igpapahulay. E, man tayo, supa ka na sa unang panahon, Sabado, magina. Giansiran sa Latina, Bulgata, hubad ni Manuel Yap. Kining gingon nga gikan sa usa ka adlong igpapahulay hangtod sa usa ang tanang mga katawhan manganhi aron sa pagsimba sa akong atubangan miingon si Hioba. Sa gibasa nimo Brad Rune, kinibang magasimba dito sa bagong langit o bagong yuta? Wala, kung bindili ro ginagaya man kung gimerge Reverend ang bersikulo 22 ngadto sa 23 og makabasa tag bagong langit o bagong yuta na sa 22, pero kung din sa 23, kung mag-isigot nagpagsimba, wala nag-iingon nga magsimba at to pag-abuhaton sa bagong langit o bagong yuta. Oh, nakaroon. O niya na yun, ingon tag-Hirosalim. Na ako no'y Hirosalim sa langit, pero pagbasa niya, bagong Hirosalim. Langit nun nga Hirosalim. Way mabasa din hinga langit nun na nga Hirosalim. Atong kwaon, Brad Rune, balikan ta pagbasa ang Seventh-day Adventist Bible nga tatak nga Biblia nila. Pero atong hubluton ang bersikulo 22 kay walay labot. Isugod ta sa bersikulo 20 ngadto sa 21 o 23 ngadto sa 24 para pagpagula nga ang gipasabot din sa 23 nga musimba dito na sa Jerusalem dili ang bagong langit, ha? Bagong yuta din dito buhato na iyara ng una-una kay ang yang nibawaan nagsunod malagi nagpakita ni bitong ihimplo. Kung balikan nato itong implo, mahurot man natong oras, may nga diyan siya nga di natakasustain po sa ato nang ihawa para ipakita nato nga ingon nini ang pagkasulte. Okay niya, isugod na ko sa versikulo 20 sa kapitulo 66 sa Isaias, paingon sa 21 niya atong ilaktaw or ikama 23 nga ito sa 24, gingon. Og ilang nga dadon ang tanan ninyo nga mga kaigsunan gikan sa tanan nga mga nasod alang sa usa ka halad nga ito kang Hioba, sa ibabaw sa mga kabayo o sa sulod sa mga karo o sa mga talabon o sa ibabaw sa mga mula o sa ibabaw sa mga kamilyo ngadto sa akong balaan nga bukid nga Jerusalem. Nag-ingon si Hioba, sa diya nga ang mga anak sa Israel maghatod sa ilang halad sa usak ka malinis nga sundanan ngadto sa balay ni Hioba nga naa sa Jerusalem. Mamuna gipasabot 21. Og gikan kanila usab ako mukuha aron himuon nga mga saserdote og aron himuon nga mga libihanon miingon si Hioba. Mao na istorya. Unya kay wa man lagi labot ang 22 nga bersikulo niya sa 23 ang kasumpay ni ana nga istorya. Og mahanabo nga gikan sa bag-ong pagsubang sa bulan hangtod sa usa o gikan sa usa kaadlang igpapahulay hangtod sa usa ang tanang mga katawhan mangani aron sa pagsimba sa akong atubangan miingon si Hioba. Kung siya na imubasa dito sa bag-ong langit o bag-ong yuta o bag-ong Jerusalem ang kiningingon nga pagsimba, pero kini siya ang pagsimba ni naragid ni si Jerusalem dili katong bag-ong Jerusalem. Sa 24, og sila manggula og mananaw sa mga minatay sa mga tao nga nanaglapas bato kanako, kay ang ilang ulod katong mga nanaglapas sa Dios dili mamatay ni mapalong ang ilang kalayo og sila mahimong usa ka dulumtanan sa tanang mga unod. Sa topiko mga kaigsoonan og mga mahal namong tigpaminaw, dito ba sa bag-ong langit og bag-ong yuta o bag-ong Jerusalem sa tatak pa si Seventh-day Adventist na Biblia? Wala. Ang gipasabot niya na Jerusalem. Ngano nga mapamatud-an mo? Motong nibasa mi og Biblia nga maayong balita Biblia kay aron dili ta magyama-yama ba? Kay giansiran na sa Jerusalem unya adto sa bag-ong langit og bag-ong yuta. Tan-awa ra gud na karon. Katong imong gibasa sa tatak Seventh-day Adventist nga Biblia, Brad Rune. Mao gyapon ang sistema sa pagbasa nato sa maong nasakop sa kapitulo sa Isaias, kapitulo 66. Kwaon gyapon nato ang 22 para na kung nabasa man sa 66:20 ngadto sa 21 nga naa di ang Jerusalem,
padung sa 23 o 24, musulod po diha niya na nga Jerusalem gyapon ang gisgutan para mapakita nga gikan sa versikulo 20 ngadto sa versikulo 23, Jerusalem yun ang gisgutan nga niya sa yuta dili ngadto sa langit nga matod pa niya langit nun kuno na nga Jerusalem. Okay niya, Bibliang Katoliko na namo basahon kay mamo ni among gisuporta nga kana siya ang pagsimba dili sa bagkong langit o bagkong yuta kundili ang pagsimba nga pagahimuon ani anha buhaton sa Jerusalem. Niya, versikulo 20 sa kapitulo 66 sa Isaias giingon dinhi nga atong mabasa sa Bibliang Katoliko. Og dad-o nila gikan sa tanang kanasoran ang tanan ninyong kaigsoonan aron ihalad ngadto sa Ginoo. Magsakay sila og mga kabayo, mga karwahi, mga karumata, mga asno og mga kamilyo og mangadto sila uban, mangadto sila sa balaan kong bukid ang Jerusalem. Nagingon ang Ginoo, ihalad kamo nila nga ri kanako ingon nga mga halad nga mga Israelita dito sa templo sa Ginoo sa ilang halad nga pagkaon sinulod sa limpyong sudlanan. 21, himuon kong mga pari og mga Levita ang uban kanila. 23, matag bag-ong subang sa bulan og matag adlang igpapahulay ang tanang tao muduol kanako dito sa Jerusalem aron sa pagsimba kanako. Oh. Dito ba sa bag-ong langit og bag-ong yuta ang pagsimba, brethren? Dili, kay ang kanang bag-ong langit na aramas 22 nga magisgot nagpagsimba na aramas 23. O niya, ang pagsimba nga pagabuhaton, kunhain nila kinibuhaton, matod pa sa matag-adlaw, igpapahulay ang tanang tao, muduol ka nako dito sa Jerusalem, aron pagsimba ka nako. Sa 24 naman, Rodron. Atong ipadayon, Reb. O, mananaw unya sila sa mga patayang lawas, sa mga tao nga misupil ka nako. Dili, mga matay ang ilang ulod, ni mapalong ang kabayo, ang kalayo. Klaro na to, ni mapalong ang kalayo, nga musakit kanila, o airan sila sa tanang katawhan. O di nakita na to, mo nang niingon may bendilyo, ikaw mo itikasan. Nga na ba dahi Jerusalem dito sa langit? Nga nung niingon may. O kay ang langit o bagong yuta na mas 22. O niya din ay sa 23, giyan siran man, nga magsimba dito sa Jerusalem. Imo mang emerge, nga dito sa bagong langit o bagong yuta. O, Jerusalem man na, ang gipasabot. O niya, bagon yung Jerusalem. Beasa, mabasa, nga kining 23, nga na ay Jerusalem, na dito sila magsimba ang bag-o ning Jerusalem. Ang langit nun ning Jerusalem. Ay, pagyama-yama ba? Imong gipunaan. Ha? Dagan kag 4:26 sa Galacia. Ha? Kapitulo 4, versikulo 26 sa mayong balita Biblia ng langit nun. Dagan din kas pinadayag po, 21:1-2. Di man na may gipasabot dito. Na tapos na lang imong basa, tinod man na nga bag-ong Jerusalem ang imong gibasa dito. Ang problema man, imong isumpay diri para mabag-ong Jerusalem. Ha? Mura manas imong Lucas 4:16 nga nagbatasan, kay nagbatasan, naghatag si Kristo panag-ingnan aron musunod ta dito. Imo diyang gipasi paris ang Juan kapitulo 13 bersikulo 15. Pero gikan sa uno hangtod sa 15 ang gipasabot diyan ang pagpanghugas man ni Kristo sa ang matiil nga maghinugasay ang mga tinunan kay nagpakita siya ng ilhanan o panig-ingnan. Oh, ingon niya na ba? Nakaron, muna nga, dili ni mo ingnon dito ni sa bagong langit o bagong yuta, magsimba sila kay Jerusalem ni. Di ba nabasa ang Jerusalem sa 23 sa mayang balita, Biblia? Mabasa po sa kapitulo 6, versikulo 23 man to, naa po sa versikulo 20. Nakaron, ang problema, ang 24. Iyarito sa ang pulong sa Diyos nga Biblia, brethren, para ipakita. Mugya po na nga itong basahon. Kapitulo 66, versikulo 20, magsugod. Ngatos 21, kama 22, kwaunta ng 22, ngatos 23 o 24. Okay, Reb, niya ang pulong na po sa Diyos ng Biblia kung pagbasahon, gingon. Sugod sa 20. Og dad-o nila, pagbalik gikan niining mga nasod ang tanan ninyong mga katagilungsod, nga sakay sa mga kabayo, mula og kamilyo, og sa mga karwahi og karo. Dad-o nila sila sa akong balaang bukid sa Jerusalem, isip halat alang kanako. Sama sila sa mga Israelinhon nga nagahalad sa akong templo og mga halad nga kalad-on nga gisulod sa hinlo nga sudlanan. 21 naman. Og himuon kong mga pari ang og himuon ko nga kong mga pari og mga Levita ang uban kanila, ako ang Ginoo nag-ingon niini. Sa 23
23 naman, Brandon. 23, gatos 24, gingon kini sa pagpahayag, sa matag subang sa bag-ong bulan, o sa matag adlang igpapahulay, musimba ang tanang mga katawhan kanako. Ako ang Ginoo, ang nag-ingon ni ini. 24, og inigawas nila sa Jerusalem. Makita nila ang mga patayang lawas sa mga taong nagmasinupakon kanako, ang mga ulod nga mukhaon kanila dili mamatay, o ang kalayo nga musunog kanila dili mapalong, o gludon ang tanang katawhan kanila. Oh, di nakita nato kompleto. Ha? Bisan diha sa 23, mabasa nga Jerusalem. Sa 24, mabasa sa ubang ubad sa Biblia. Di wala gyoy gihisgutan nga bag-ong langit na nga dito magsimba o bag-ong yuta dito magsimba. Ha? Imong gimerge ang versikulo 23 gikas 22. Unya, sa ubang hubad sa Biblia, gikan sa 20, sa kapitulo 66, natos 21, 23 o 24, gikan sa tatak si Bitni Adventist na Biblia o sa Mayong Balita Biblia o sa Ang Pulong sa Diyos na Biblia, nagpakita nga Jerusalem, dili langit nun nga Jerusalem. Muni siya, mga mahal namong tigpaminaw, tungod kay ang pagpasimba sa Diyos sa sinugdanan, gisugo gina, diha man ang Diyos magpadayag, kay dito man ang Diyos o diha man ang Diyos nagtukod o kinini ang balay sa Diyos sa Jerusalem, nga diha gani ang mga tao sugod niya na nga patabangon sila sa pagbuhat sa balay sa Diyos nga naa sa Jerusalem. Unsay priba, brethren? Okay, di ang priba, basahon ako, Reverend Dennis Isdras, ang pagbasa nako sa nakasulat sa Biblia sa kapitulo 1, versikulo 3, ngadto sa versikulo 5, ribang akong pagbasa, gingon. Bisan kinsa nga ana sa taliwala ninyo sa tibok niyang katawhan, ang iyang Diyos magauban kaniya, og pagtuha siya ngadto sa Jerusalem, nga ana sa Huda, og patukura sa balay ni Hiuba ang Diyos sa Israel, siya mao ang Diyos nga ana sa Jerusalem. Og bisan kinsa nga nahabilin sa bisan diin nga dapit siya magapuyo, patabanga ang mga tao sa iyang dapit sa paghatag og sa lapi, og sa bulawan, og sa mga manggad, og sa mga mananap, labot sa mga halad nga kinabubuton alang sa balay sa Diyos nga ana sa Jerusalem. 5. Unya mingtindog ang mga pangulo sa mga balay sa mga amahan sa Huda og Benjamin, og ang mga saserdoti og ang mga libihanon, bisan ang tanan kansang espiritu giagda sa Diyos sa pagpaadto aron sa pagtukod sa balay ni Hiuba nga ana sa Jerusalem. O di matinaw, pati pa ang mga libihanon, iyang gihisgutan, nga himuon niyang mga pari sa Isaias, sa tatak si Binti Adventist, sa Isaias Kapitulo 66, versikulo 20, ngadto sa 21, kama 23 o 24. Ay, mauman na siya ipaadto, unya ipagbantay po din sa adlaw nga ipapahulay. Pero sa diya nga magsimba sila, sa adlaw nga ipapahulay, diya sa Jerusalem, ang mga ganghaan niya na pagka siradaan, brethren, hayan ang priba nga og magsimba sila pagka siradaan ka na sumala sa pagpahayag. Okay, niya Reverend sa Nehemias, akong pagbasa ng priba sa Kapitulo 13, versikulo 19, matod pa din eh. Og nahitabo nga sa misugod na ang kangit-ngit diha sa mga ganghaan sa Jerusalem, sa wala pa ang adlaw nga igpapahulay, ako misugo nga ang mga pultahan takpan og misugo nga kini dili pagbuksan hangtod sa liwa sa adlaw nga igpapahulay, og pipila sa akong mga alagad gibutan ko sa mga ganghaan aron nga wala nay palas anon nga pagadaton sulod sa adlaw nga igpapahulay. O di takpan ang mga ganghaan sa Jerusalem kung magsimba sila dito sa adlaw nga igpapahulay. Oh, na diha ni ana kay mao may ilang isimba sa ikapitong adlaw, busa takpan ka na ang mga ganghaan. Yan na, hain pang dugang priba, brethren, sumala sa nakasulat sa Biblia. Okay, niya sa Ezekiel, akong pagbasa on Reb, sa Kapitulo 46, ang pagbasa, versikulo 1, ngadto sa pagbasa sa 3, inguniini ang atong mabasa. Mao kini ang giingon sa Ginoong Hiuba, ang ganghaan sa kinasuluran, nga sawang, nga nagalantaw, paingon sa sidlakan, pagasirhan sa unong kaadlaw nga igbubuhat, apan sa adlaw igpapahulay kini pagabuksan, o sa adlaw sa bagong bulan kini pagabuksan. O ang prinsipi musulod nga muagi sa alagianan sa ganghaan nga dapit sa gawas o mutindog tupad sa haligi sa ganghaan, o andamon sa mga saserdote ang iyang halad nga sinunog, o ang iyang mga halad sa pagigdait o siya magasimba dito sa bakanan sa ganghaan,
Sa tupad ito sa Jerusalem, unya siya mulakaw, apan ang ganghaan, dili, pagasiran hangtod sa gabi. Og ang katawhan sa yuta, magasimba dito sa pultahan, sa maong ganghaan, sa atubangan ni Hiuba, sa mga adlang igpapahulay, og sa bagong mga bulan. Di ba mo nang naasa, Isayas, nga na ibagong mga bulan diya? Sa Isayas, Kapitulo 66, Versikulo 23, ngadto sa 24, nga imong gibasa? Imong gimirds ang 22 para dito sa bagong langit o bagong yuta. Nga kay nakabasa mamig Jerusalem, imong gidugangan nga dito sa bagong Jerusalem. Pero bisag unsaon imong basa, walay translation sa Biblia nga nasupak sa among gibasa ikaw ra. Imong gipunan nga bag-o ng Jerusalem. Huwag mabasa niya bagong Jerusalem. Jerusalem na. Munang among buti pasabot. Unya, di ba naa diri ang halad nga sinunong? Ha? Nga mo ilang gamiton diya sa Jerusalem? Unya, tungod kay sa Jerusalem man gamiton, sa unang panahon, sa pagpatuman sa adlaw ipapulay, pati padili mga Israel o ang mga hintil, kalakip diha kanang dili Israelinon sa pagbantay sa adlaw nga igpapahulay kay maunay balaod nga ipatuman dili lamang sa mga Israelinon lang. Ayon ang priba, brethren. Okay. Basahon ako ang priba, reverend. Kining gamitunon nga sitas ni Bindilyo nga yung ipabiling adlaw ipapahulay kining Isaias Kapitulo 56. Ari kumubasa sugod sa versikulo 2, kama na ko sa versikulo 6. Og siti, mamanin niyang gamitunon, nabasahon ako. O niya, sa Biblia nga ang pulong sa Dios na ko kinipagabasahon rin. Matod pa din nga itong mabasa. Bulahan ang tao nga nagahimo o nagatuman ni ini o wala magpasipala sa adlaw nga igpapahulay. O bulahan usab ang tao nga wala maghimog daotan. Kini-kini nga mong gibasa, pabor kayo ni sa inyo ha. Unta ni imo unta ni gamito nang pero kami kininibasa ni nga mabulahan ang tao kung magbantay siya sa kung magbantay siya o di siya magpasipala sa adlaw igpapahulay. Sa ayos din ng city, gingon. Panalanginan ko usab ang mga dili Israelinon nga nagatugyan sa ilang kinabuhi kanako aron sa pag-alagad, pag-igugma o pagsimba kanako o nagatuman sa akong mga sugo bahin sa adlang igpapahulay o nagatuman sa akong kasabutan. Dadon ko sila sa akong balaang bukid. Lipayon ko sila dito sa akong templo nga alampuanan. Dawaton ko sa akong halaran ang ilang mga halad nga sinunog o uban pang mga halad kaya ang akong templo tawgon nga templo nga alampuanan sa mga tao sa tanang mga nasod. Umuni ang mga sumpay, mga mahalamong tigpaminaw, mga kaigsoonan, di klaro kayo, di ba imo nang gibasa? Ha? Di, karon kay imo nang gibasa, mo man ang imong gisumpay kani sa Lucas 4:16 ngadto 17, ha? Kama 31, unya imo din gisumpay nga ang sumpay ani ang Isaias yon 56:6 ug 7. Na daw bi kay adlaw man ang igpapahulay pati mananap dadon dito sa bag-ong langit ug bag-ong yuta. Do na day mananap dito. Yama, magkamo na nga mong giingon nga sa Jerusalem na dinhi sa yuta na dili na ang bag-ong Jerusalem kay wa na magingog bag-ong Jerusalem. Jerusalem ra nya wa mi makabasa. Ha? Na bitaw imong nabasa pero di man mao. Nabalikan taragod ang iyang pagparis niya na pagpriba, brethren. Nga kanang Isaias 56:6 og 7. Iyan ang gigamit nga giparis sa Lucas 4:16 og 17 kama 31. Okay, atong paminawon ang tingog ni Mitchell Benilio Pastor sa Sabadista. Ilang giingon na nanikas daw ko. Ila man punan na right bisan pag unsa ila isulti kita di man tanan na dili man tanan na mamuligi. Dita na naman umulig yung mga kaigsoonan, no? Problema na nila. Matong pa nila, nanikas yun ko. O niya, ila pa kong i-apil-apil si Mrs. White, o niya, ang katawanan ba, ang akong statement man eh, ang gigamit ni Ginoong Jesus, libro ni basahon ni Isaias. Hindi ba klaro, atong basahon gani? O niya, matong pa nila nga, nanikas yun ko, kaya ang libro sa Isaias daw, walang labot ng Isaias 56 versikulo 6. Ang pagkata na, nagamit siya ang Mrs. White, nga, naaba po kayong mabasa nga ni Mrs. White nga, walay labot ang Isaias 56:6, kanina kung Isaias 61. Ato na po na ihatang niya nga challenge nga, basahan natin niya ha, mga friends. No, mga friends kong PBCM, basahan na ninyo. Lucas 4:16, nga tos 17 ang ato basahan. O siya miyabot sa Nazareth, din dito siya magtubo. O sumala sa iyang nabatasan, siya misulo sa sinaguga, sa adlong at pagpahulay. O siya mitindog aron sa pagbasa. Huwag dihay ihatag kaniya ang basahon sa profeta nga si Isaias. Ang unsang basahon na Sister Kathleen ang ihatag? Basahon ni profeta Isaias. Wala nag-ingon na kapitulo sa
libro sa basahon ni Isayas. Sabda po doy, basahon gani tibok. Nganong basahon ni Isayas, kay naadiha ang kaimportante sa adlong ipapahulay. Atong basahon daw, atong basahon, aron ato mahibalaan, nganong ang yun na basahon sa Isayas mangon, kay ang subject mga kaigsuunan. Nganong basahon ni Isayas, kay naadiha ang kaimportante sa adlong ipapahulay. Atong basahon daw, atong masahon, aron ato mahibalaan, nganong ang yun na basahon sa Isayas mangon, kay ang subject mga kaigsuunan, nga giingon ni Dr. Lucas, kay si Lucas may gasulat ani, si Kristo nagbatasan kada adlong Sabado mo antog simbahan kung sinagoga. Kanang batasan na maayo na nga batasan kay kang Kristo na. Sure ko. Okay, my friend, no? Kay nag-friend man ka, atong tanaw ni my friend, ha? Kung akon ka na atong sundo, maayo ng batasan na. Kana akong mutuo ka na kanang batasan ni Kristo maayo. Pero kung imong tuohan na si Kristo, kanang batasan na dili maayo din, well, go. Ayaw tumana na, ay sunda na. Meron ka masunod-sunod, anang hindi man na, dili man, maayo ka ang batasan na dibili ni Kristo. Okay, my friend. Sundon gyud ay brotherly ang batasan ni Kristo kay di kuno ta moto di go. Di kung mutuo ta di sundon gyud na kanang batasan ni Kristo. Onsay batasan ni Kristo? Nganong tibuok gyud o ang basahon gyud ni Isayas dili daw ang kapitulo og bersikulo may giingon kay niya ang iyang sumpay niya. Tanawa karon. Kansa naman batasan karon ang ipagsunod sa bandi na wala na batasan na ni Kristo. Mabita na, kung managuro gud mo igsoon, paniguro mo sa gibatasan ni Kristo. No? Na gibatasan ni Kristo, inyong isalikway. Niya ka na wala batasan na, inyong sundon. Okay, my friend. Gibatasan ko noon ni Kristo na ako na ibatasan ni Kristo nga iyang gihimo at tugi ko noon wala batasan na ni Kristo. Onsang batasan? Iyan yung ipahubad para ang batasan magbantay si Kristos igpapahulay o adlaw nga Sabado niya. Mabita na, akbangin eh, no, mga friends kong PBCM. Hingalang mga PBCM, no? Akbangin eh, na nagbatasan si Kristo kada adlaw Domingo mo at simbahan. Kay kung makaatman mo ni ini, may mong laki. No? Muna ko wala lang. Kaya nga ano pa man tamasin ko, na naman po nagbatasan mo pa na ni Kristo, makatablog lang mo. Okay. Basta kunog na ay gibatasan ni Kristo sa nga adlong Domingo, makatablag yun kunog eh. Pero niya, ano mong yung iyang ipamugos ng batasan sa Sabado? Kaya ang iyang kahulugan, pagbantay lagi sa adlong ipapulay, pinaginin niyang suportar. Kaya sufisinti pa na, anong imo manang isuportaran, Brandon? Tinood ka na, og sufisinti pa ng kanang pagsunod ng nagbatasan si Kristo sa sinagoga adlong ipapahulo, adlong ipapahulay. Di gina suficiente mo na nangita kang Paris para gid imong i-prove nga naagid ang adlang ipapahulay nga gibantayan ni Kristo. Ati padayon rep. Pero hangto di gyud mo maka basa ni ini, wa gyud mo nakatabla bisan pat insaon. Nanawad, lamang ba mabasa nga si Kristo nagbatasan kada adlaw sa madumadok sa tubo kung si Mahat, Ibris sa tubo. Basa, basahin po ko nga gibatasan po ni Kristo Ibris sa tubo. Kay kung di gyud mo ni ini, Mo nang giingon mo sa taga-Bohol, wa dyan mo. Okay, kanang imong giingon, wa dyan mo, kay imong mangyuno na ang batasan, pagbantay na sa adlong ipapulay, imong gipares ang gining 56 size og city, monay, wa dyan mo giniron. No, wa dyan mo kung mahimo. Ato masahan mga kaisanan nyo, nabago yung Ibris sa tabi. Yop! 4 verse 10, then jump to 31. Harun na ito maklaro mga kaigsoonan, kay ginubag yung tinood. 4:16, masa. When he came to the village of Nazareth, his boyhood home, he went as usual to the synagogue on Saturday and stood up to read the scriptures. Onsay giingon and stood up to read the scriptures on Saturday. Verse 31, basa. Then he returned to Capernaum, a city in Galilee, and preached there in the synagogue every Saturday. Every Saturday. Unya nga nung libro ni Isaias man ang itono. Kadaghang libros ba? Biblia. Nay libro ni Daniel. Nay libro ni Jeremias. Nay libro ni David. Nay libro ni Solomon. Nay libro sa sinulat ni Moses. Nga naman kang Isaias gyan. Atong basa ang Isaias 56 or 6 nga to city, basa. Okay. Di ba klaro, my friend? Nga imong giparis na? Onsa rayon ng Isaias 56, 6, City. Niya, ang pulong mana sa Diyos nga Biblia, o sa hindi ka magsaba ba? Niya. Saan pulong sa Diyos Biblia?
Panalanginan ko sa mga dilisray rin nun nga nagatugyan sa ilang kinabuhi ka na ako aron sa pag-alagad, paghigugma o pagsimba ka na ako o nagatuman sa akong mga sugo bahin sa adlaw ngay pagpahulay o nagatuman sa akong kasabutan. Size 7. Ganun ko. Oh, tanawa. 7 ang iyang ipagawas kay versikulo 6 pamantong gibasa. Unsa dayon? Dadun ko sila sa akong balaang bukid, ilipayon ko sila dito sa akong templo nga alampuanan. Tawaton ko sa akong halaran ang ilang mga halad nga sinunog ug uban pang mga halad kay awa na mga kaigsoonan. Oh, conclusion. Unsa dayon conclusion? Nabasa sa imong tigbasa sa city nga dadon ang mga halad nga sinunog dito sa templo kay ang pagadawaton. Oh, nakaron. Mo man gyapon apil na dito sa bagong langit ug bagong yuta. Mo man karon ang problema nabay nabay ko dito kining kardiro o kanding o baka pabuyag mabukan ya. Ang adlaw ni papahulay alang sa tanang mga katawhan bisan pa sa mga dili Israelanon. Unya dadon ko sila ngadto sa akong templo, lipayon ko sila dito. Oh, di na di klaro na makakmi imo gipares ang Lucas 4:16 ngadto sa 17:31. Iparisa nimo nganong daghan kunong basahon na ay basahon sa Salmo, Deuteronomio, o ban palugang nga basahon. Nga nung ang Isaias mingyon. Nga iyang gibatasan ni Kristo nga musulod sa adlaw ipapuloy sa adlaw Sabado. Nga nagbasa siya at basahon si Isaias. Bisag di tumautong 56:6 o city. Imog yung ipamugos. Di tanawa, apil na ang adlaw nga ipapuloy pagbasa sa mga hintil o dili Israel nun hon, apil sa pagpahulay niya na. Apil po sila nga dawaton nga maghalad og sinunog. Na mauman na. Maubitaw na. Na ang problema ron. Kaya ang halad nga sinunog. Pag-abot sa panahon kang Kristo, pati pa ang adlaw ay papaulay. Wa naman na buhatan ni Kristo. Kaya gitag na naman na. Gipuhas na. Busa ka to sa sinugdanan. Pagpatuman to sa Jerusalem. Dili to sa bagong langit. Ngayon mong gingog, bagong yuta. Oy, walay mabasa diha nga bagong Jerusalem ng Jerusalem. Ikaw rin yun. Sa imong pagparis-paris. Muna diha. Ang si Priba Bredron? Ano yung Priba Reverend? Sa Isaias, Kapitulo 1, Versikulo 10, nga ito sa 14, unya, Biblia, nga Katoliko na kubasahon, mayong balita, Biblia, ano na Imprimator Julio Cardinal Rosales, o gitambayungan kini sa mga Protestante o Katoliko nga iskalar sa Biblia. Gingon din eh, pamatian ninyo ang pulong sa Ginoo, kamong mga Pangulo o katawhan sa Jerusalem, sama kamo sa taga Sodoma o Gomora. Nagingon ang Ginoo, walay bili alang kanako ang daghan ninyong mga halad. Gipulan na ako sa mga halad nga mga karnero ginyong gisunog nga inyong gisunog og sa mga tambok sa mga mananap giluod na ako sa dugo sa turong baka og sa nating karnero og sa mga laking kanding. Kinsay nagsugo kaninyo sa pagdala niining tanan inigsimba ninyo kanako? Ayaw na kamo pagtunob sa akong templo? Ayaw na kamo pagdala sa mga halad nga walay kapuslanan? Ako wala akoy gusto sa insinso, dili na nako dawato ng inyong pagsaulog sa bagong bulan. Sa adlang ipapahulay o ang inyong pagsimba ang inyong mga bagong bulan o ang naandan nga mga pangilin nilad na alang kanako gisamukan ako o gipulan na niini. Okay, tama na o. Doon na naitag na nga katong mga kaniro nga mga dating kaniro o baka o kanding nga gamiton sa paghalad sinunog, wala na gitag na nga dili na kanadawaton sa Diyos o apil na ang adlaw nga ipapahulay busa si Apostol Pedro nga iyang kauban si Pablo, iyang gihatag nga naay mga sinulat ni Pablo nga tuison man gani na sumala sa gipahayag ni Apostol nga si Pedro, sumala sa atong mabasa sa basahon nga pagpahayag ni Apostol Pedro sa sinulat ni Apostol Pablo sa ikadong Pedro 3:16 gikan sa 15 nagingon. O gisipan ninyong kaluwasan ang pagkainantuson sa Ginoo. Sa ingon usab ninyo ang atong hinigugmang igsoon nga si Pablo, nagsulat kaninyo sumala sa kaalam ang gigihatag kanya nga nagsulti maitungod nini sumala siyang ginahimo. Sa tanan niya ang mga sulat nga sa maong mga sulat aduna gani mga butang nga malisod sabton nga ginatuis sa mga walay alamag ug sa mga mabalhinon ug kinaiya ingon sa ginabuhat usab nila sa ubang kasulatan sa pagtuis nini ngadto sa ilang kaugalyong pagkalaglag. Pagtuison ang mga sinulat ni Pablo matod pa ni Pedro, pagkalaglag na nakaron. Kay imo mang gigamit dito nga magbantay sa adlaw ipapaulay hasta ang halad nga sinunog. Apil na. Apil man na.
apil na dito sa bag-ong langit. Ngayon mong gingon, bag-ong langit. O bag-ong yuta, o sa bag-ong Jerusalem. Dabi kay di man to may mao. Ngayon mong manggang ipamugos na kumusta man. Si Apostol Pablo, brethren, gi-confirm ba niya nga ang halad ni sinunog wa na kay ang puli niya ang iyang lawas na ni Jesu Kristo? Gi-confirm ka na ni Pablo. Ang mabasa na to ka na, Reverend, sa sulat ni Pablo din sa Hebreanon, Kapitulo 10, Versikulo 2, nga to sa Versikulo 7, nga akong pagbasa, gingon. Kung dili pa, dili ba gihunong naunta ang pagpanghalad ni ini? Kung ang mga magsisimba na hinlo pa sa makausara o sa dayon, wala naunta sila'y pagbati nga may sala pa. Apan diya sa maong mga halad, anaa ang tig pahinomdom o sala tuig-tuig. Kay dili gayod mahimo nga ang dugo sa mga turo nga baka o mga kanding makakuha sa mga sala. Tungod ni ana sa pagtungha ni Kristo sa kalibutan siya miingon. Ang halad inihaw o mga gasa wala mo tingwaa. Kung dili o sa kalawas kanako imong gitagana sa mga halad nga sinunog o sa mga halad tungod sa sala ikaw walay kahimuot. Unya mingon ako, tanawa ako miyani sa pagtuman sa imong kabubuton o Dios sumala sa naisulat, may tungod kanako diya sa basahon nga linukot. Oh, di nakita nato nga unsa man tong imong giingon nga padayon. Oh, na wa ka manika sana. Ha? Kung sa ina po na matupan nila ang tikas san gitawag na kay na may ilang kuan sama sa kanta ni Max Urban nga butang ang sang, ang hirita sang gitawag og tikasang. Nakaron ni ah. Niya ang punto. Niya, wa mi mo sustain. Katawa ra ba ka? Kami mo ay dapat makatawa di ani mo. Ang niguro lagi taon. Nakaron. Niya, tungod kay sa tagna, wala naman to ang halad nga mga sinunog kung ang adlaw nga ipapulay. E di si Apostol Pablo, wala naman ang baling niya na. Kay wala naman, unsay priba, brethren. Nga wala naman ang baling si Apostol Pablo sa adlaw nga ipapahulay. Okay niyang priba, Reverend, basahon ko sulat ni Pablo Dinis Colosas, Kapitulo 2, Versikulo 16. O niya, ani ko mubasa sa Biblia nga Kristohanong Katilingban. Matod pa din ni, ayaw tugot nga sawayon mo tungod sa matang sa pagkaon o ilimnon o tungod sa inyong walay pagpanumbaling sa bisan unsang pista sa bagong bulan o sa adlaw sa paulay. Busan na nambagan si Pablo sa iyong masid ka magtotoo nga sila mo tugot nga sawayon sa ilan ng sa ilang wala nay pagpanumbaling mahitungod sa adlaw sa pahulay. Na karon niingon man ka og ceremonial lone eh, kanang tinuig nga pahulay og binulan nga pahulay pero ang naa sa semana nga ikapito maong Sabado wala. Atong tinaw na sa Biblia nga ang pulong sa Dios Badron giun sa pagkasulti. Dayon atong balikan ang Isaiah 66:23 no. Og aduna bay kalainan, di ba ang nakasulat sa Kolosas 2:16 nga giingon niya og ceremonial law na di granting pero natay kapakita nga dili lamang ceremonial law tinuig og binulan kun apil na ang ikapito niya na ato sa basahon pagpriba nga mao na ang pagasulti diha pod. Okay rin niya sa ang pulong sa Dios sa nga Biblia sa Kolosas 2:16 matod pa diri busa ayaw pasagdi nga diktahan kamo ni bisan kinsa kung unsa ang angay ninyo nga kaonon o imnon o unsa ang angay ninyong buhaton sa mga pista sa pagsubang sa bulan o sa adlaw nga igpapahulay. O na, pagsubang sa bulan o sa adlaw nga igpapahulay. Kana bang pagsubang sa bulan o adlaw nga igpapahulay? Magkalahi ba ang pagkasulti diya sa Isaiah 66 versikulo 23, brethren, sumala sa Biblia nga ang pulong sa Dios. Dili gyud magkalahi, Reverend. Niya, basahon ako sa 23 nga bersikulo sa Kapitulo 66 sa Isaias, matod pa dinhi. Sa matag subang sa bag-ong bulan. Tuwa dito sa Kolosas, nagisgot si Pablo, matag subang sa bag-ong bulan. Og sa matag adlaw igpapahulay musimba ang tanang mga katawhan kanako, ako ang Ginoo nga nag-ingon niini. Oh, di unsa may kalainan dito sa Kolosas 2:16, maura gyapon nga pagkaistorya. Niingon ka sa paghatag niya na nga dito sa bagong langit o bagong yuta namantay diay sila bagong bulan nga ceremonyalo o mor o apil ang moralo ingon man ka nga ang moralo nga ikapitong adlaw may gipabilin unya naa man lagi ang ceremonyalo diha mao man ang nakasulat sa Kolosas 2:16 amen pero paghatag og pagtagad gitinaw nga hinurot dili lamang ang monthly sabat o yearly sabat o weekly sabat niya na ang gipasabot, hurot na ang weekly, ang monthly, o ang yearly. Tinawad ka na, Reverend, og niya tayo version sa Biblia nga gitawag the New American Bible Revised Edition, Kolosas 2:16, gingon kini sa atong mabasa din ni sa pagpahayag,
Let no one then pass judgment on you in matters of food and drink or with regards to a festival or new moon or sabat. Nya sa footnote ang sabat, gingon kini sa atong mabasa dini. Festival or new moon or sabat, yearly, monthly, and weekly observance determined by religious powers. O gihurot na gyud ang ceremonial nga motong binulan og tinuig, pero giapil pod ang weekly sabat nga wala na panumbalingan. Oh, nakita nato sa ubang hubad gingod og weekly na, pero dinhin ini gihurot muna ang katumbas didto sa atong nabasa sa Isaias kapitulo 66 bersikulo 23 nga bag-ong bulan inigsubang sa bag-ong bulan og sa adlong ipapulay mo nang naskulosas dos 16 mga mahal namong tigpaminaw mga kaigsoonan gipupos namo kini sa Jerusalem ha? Mga punto kay wa kuno namo isustain busa katong ubang mga porsyon among gipanghinaot nga nalamdagan ka mga ditinuod nga di mi makatubag oy oras lang bay wala kay daghan man ang imong gi pakita sa imong abilidad lugar ha matod pa ni Brad Rone nahutdan lang ang oras namo sa pagpamatod pero kung magsunod ang mga kaigalaan sa matag Domingo amo nang matubag unya pag ingon namog nangalan kag piki wa mo paka di ni paka ka nagaron ingon din ka may sustain ko no wa na o walay mabasa usbon ako nga diha sa Isaias kapitulo 66 nagisgot nag bag-ong Jerusalem Jerusalem na nga ni adin si Yuta busa miabot ng mga oras. Sa ngalan na lamang sa magtutulo, Master Tomas, di Ihinyo sinyo, kini ang inyong alagad. Ibanghilista, Reverend Charlie Ihinyo, o sa ngalan sa kauban ng Ibanghilista o Ministro. Kinausap ang inyong igsoon, Ibanghilista, Brother Juan Ronilo Mangalos, gamimingon hangtod sa sunod higayon, sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.